Gikalingawan karon sa netizens ang usa ka latagaw nga iro nga nakuhaan og video nga daw nagpakiluoy nga nangayo og pagkaon sa customer sa usa ka karinderya sa General Santos City. Behave lang sab kini hangtod nga nahatagan og pagkaon. Ani ang report. Sa viral video sa usa ka iro nga color brown nga nagatambay sa usa ka karinderya sa barangay San Isidro sa General Santos City, gikalingawan kini sa netizens tungod nagaduol kini sa customer sa usa ka karinderya ug daw dunay buot nga nagapangayo og pagkaon pinaagi sa pagtaas iyang duha ka tiil. Og panahon nga andama na kini og pagkaon, behave lang sab ang maong iro. Human mahatagan, tumang kalipay niini hasta na sa naghatag og pagkaon. Giadtuan sa GMA Regional TV 1 Mindanao team ang maong karinderya ug nasiplatan niini ang maong iro nga anaa sa kalsada nga nangita og pagkaon. Miduol kini sa usa ka balay nga dunay butanganan og pagkaon sa iro, gawas sa ilang gate. Dayon, mitabok kini sa atbang sa karinderya. Dinhi na kini nagpaabot nga mahatagan og pagkaon. Miduol kini sa nangaon nga customer. At ubangan sa maong customer, gisaka niini ang iyang duha ka tiil, sinyales sa iyang pagpangayo o pagkaon. Gihatagan pa sab kini sa maong customer nga usasab ka pet lover. Puyo ka siya mangayo kay dili gud siya kanang para sa iro nga manungkab. Lingaw mi siyag tan-aw. Usa kini ka babaeng iro ug sa mga iro nga naa sa palibot, siya lang ang nagaduol sa mga customer. Sumala sa nagabantay sa karinderya, wala daw kini nagasamok-samok kanila. Gani, ginaabog nila kini apan mubalik gayod sa ilang karinderya. Pero man, ginapakaon lang man. Kay ginakuan na mo pero dili na mo na ginapasakit. Apan dunay pahimangno ang City Vet Gensan sa mga maghatag og pagkaon sa maong iro. Kung basta yung ana ay mangayo nga mga iro sa inyoha, abi na ka na manguhit, pwede ra mo muhatag. Pero ayaw gininyo itunol sa iyahang baba mismo kay basi mapaakan mo ba? Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Sara Hilomen Velasco. 1 Mindanao.